Okay. So, ano po ito guys? Lockout na po ito guys. Munto ko sa gaisa, no? Butuan. Okay. Saka na ulit. Ang taga-isa ng butuan guys. Palit na po kong beetroot. Beetroot. Ito man ko sa tabuan atong gahapon. Yeah, ulit sila yung bagong beetroot guys. And then, sige isa nung sa tabuan, pareho rin ang presyo. Pareho, ha? Pareho rin presyo, 150 ang kilo. So, magkaisa na lang po guys, kinapay proper party. Asa mo? Asa mo? Tumisa ko auntie sa paingon kay Sano sa DGP. Gaisano po ko, ali na mo, sakay na mo. Mapatakin ka natin sa akin. Gaisano ko padulong. Hindi na lang mo sa likod. Kaya mo anto ko gaisan, no, na ko paliton. What's ako sa isip? Ayaw na mo sa PC. Baby mag... Sa DBP gyud mo. Okay. Okay. Diyan kita sununun sa kananay PC te. Ah, okay. Tanang na Diya sa ibang- boys. Oo. Diya sa sa boys sa una. Ah. Nang Salamat. osbarag sarado nang. Kusok ma. Okay. Gusto ano kaya sa suroy? Oh. Man sila kay naman din yung service. May nang bangkit. Na libre man to sila tanan. Kay kwartahan man ng ilang kuan kauban. Bangkit. Sa tatagkuan. Kung saan pa din sila matulay sa surfing. Mao gani mo to nga invite sila tanan. Yeah. Ay, sa kuan dai mo personal collection. Oo. Kaya magkuha pa ko sweldo ni Pumipon sa DGP. DBP sa bangko. Oo. Kay TNT. Ah. Timing ra gyud pod. Kanina naman ang ko nila kao na takulan lang ko. Karon na lang ko hapon. Grabe sa KPAG. Pero saan na po itong balik sa Roman? September na pod po ho. Yearly man na siya gaulian. Kaya mao man na ang naka-schedule sa iyang work. Sila tanan nga mga trabahante ana nga kuan. Naka-assign na gid na sila tanan kung unsang year sila po month sila pwede mo. Ako gani siyang madali kuya. Ako ga siyang giingnan nga pag-live daw og December din. Ano makapas ko po ka diri sa Pilipinas. And then siya na anay naka-assign anak. Ano na nakauna? O anay naka-assign. So, wag tayo mahins. Basta kung magmangkon, March o September. Atong pandemic, nakaduha ba siya atong 2020, Oh. 2023, 2022 nakaduha man siya kuan uli February o September kay tungod duha pud siya ka tuig wala ka bakasyon. Mo to nga gitagaan siya og kuan duha ka bakasyon sa isa ka tuig. Wala ka uli siya atong 2022 duha ka beses. Init ba yan yun doy? Abot mo di sa aircon. Pwede lang na mayroon. Ayun na yan. Oo, kabalor ba ko sa imo, di ka ganag aircon. Pero init man kayo, kinahanglan din natong hangin. Nakaginhawa. Balbal na natin dahil. Di ka ganahan mo ba na mo man sa kwan? Naikuban naman na nanumpan na ba ka sa lariman at balik na pita. Ano man. Tapos sa gianan, O, nga nagsukaha man ko pag uli oy. Tayo pa sa hindi ko nga.
muhunong sa tamasin dili nga mag Pero dili jud ka sukahunang. dili adto nga tayo kay wala man gugid tulog kay siyempre, Pero kusog ka. kay saba pa yan ng anong sa kasal di ang marites nga naman usam na mo sa mga kwarto di ko katulog og darong inana ko pa sa magbiyahe nga wala ko nakarelax mayo ang gabi kanang dagaton di ko magbiyahe na laser dapat nahunong lagi ko grabe na Inana sad ko di ko gusto nga mabilar ko. kasi matita di ba man ka magsuka o magbiyahe Pero di man hinuon ko sukahon ang biyahe. wala man ko katulog man sa gabi parang isang set ka oras Gusto lang gid na ako makatulog ko bisag gamay lang. Unang ako, asa dangay lagi mo tulungan. kami kung makatulog kagayan gabi ibig magbiyahe dyan kaya lami man yung tulog sa Bachelor o gabi Na. Ako kay bisag unsa nga biyahe di ko makatulog basta nagsakay ko. basta kay nigikan mi kagayan alas 7 nakamata ko diri na dapit sa Buena Vista katuga pa diha kay aron nilapas ka abot ka dito bayugan asan dita Hindi na po nuwan ka ba yung Buena Vista na ba ya gagayan? ang Buena Vista mo na magbag na pamantang sakay na may mong hagok no Ako pag eroplano magsigi kog ampo nga makatulog ko. Pero bisag unsaon di ko makatulog. Pero nagi ka is Unlock te. ako anad na may ko sa eroplano pero mahadlok maghapon ko. kay ingana na sila Labi na mag turbulence kanang muuyog na. Diha gyud laagan kaayo pero hadlok ka ng turbulence na lang. Di na labi na mag international flight mo sus tunyad larga kog German ni ginuog ko. Doha to Berlin mamatay-matay na lagi ko. Kay grabe ang turbulence ana tungod moagi sa Indian Ocean. Ano pagpudod te? Ay kurog jud as in bisag dako pa kay mong eroplano nga gisakyan. Sila ko pagumangkon kay sa Bremen ang ilang syudad Jack Germany, Bremen. Kuan siguro na siya kanang province. Kay ang akong natuan kay kuan man Austria. Kana country man na siyang Austria. Austria nakatugog Austria. Kato ako magmangkon na isa manager siya sa isa ka brand sa McDo Macdo raman dito, Macdo. wala dito Jollibee Walay Jollibee yun. Macdo o KFC. manager siya terminal sa train doon sa terminal sa train niya sa Bremen Oh, dito siya daghang kayo train dito, nindot kayong train sa Germany so Ginoo ko. Walay problema. Di pa ka malate. Kay mas maayo pa mo sakay na lang kag train kaysa mo sakay kag mga bus. Hindi alam yan ang may bangkot te. No parking lang hindi ha. Oh, dito ra ta. Sige lang bisag no parking di man sa tamo park. Mag-drop ka man ta, mag-drop. Hindi na may agi te. Sige, pwede na. Salamat kaayo pe. salamat sa pasakay Walay sakay. Pamantay magkikuran niyo po. Salamat. Okay. Ako pasahero guys. Grabe ka init. Panimot tong maayo. Isang maoro to guys. Abe, dito na lang na nato i-stop sa kuan. Dito na ako mag-stop sa Gaisano. Dito na ito
mag-stop sa isa ano guys. Dili na lang ta kay one man dito, itong slow down, dili magian. Yeah. Slow down. Kipaningot ko, grabe jud kainit. Bisag nga akong aircon number 2 na. Amo tong silingan guys, akong di pa sakay. Wow, grabe kipaningot jud ko. Bigay ka nagpahumot ko. Yeah. Ano to siya guys? Nata sa traffic light. So, we are stopped this moment. Why it is really nag-sweat di ko maayo ha. Nang hapit naman po na-go. Okay. Ito guys, palit ko beetroot. Beetroot. Kami ni pa lang si Katsay. Go na. Mga padulong tayo. Lulo ang nag-drive sa multicam. Kasi mapalit ang sulod. Okay. Saka na tas Gaizano guys. Gaisan sa Gaisano, dito tayo. Gaisano, Gaisano, dito tayo sa Gaisano. Ay, tanggalin natin guys, kay ngit-ngit man diri here, ngit-ngit. Ngit kay dili man tas ako ay mag-park basement o dili gaay sa basement bus lang makapark ko sa level 2 can go okay go daw grabe sad kataas diri eh grabe ka sa taon oop. Ngit-ngit. Diba ngit-ngit? Dito itong parking. Okay, na inigawas. Diri na lang ta guys. Hindi na musulod. Kay na ay. Oy! Naalanganin si Andy. Lungonin. Okay. Ngit-ngit guys kay naman ta sa ilang buon. Imong parking here. Okay, we are here na Sumara 2. Bye-bye mo chup-chup.